and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Maukining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Lapu-Lapu City. Ang ito matatampo nagdasangan nga Jason. Dali, ipailailat kang mama day. Ma, si Tess, ang akong uyab, o ang iyang anak si Mandy. Babe, amin. Paamin ako. Mandy? Kaloyan ka sa Ginoo, day. Asa man namang kwarto? Dali, kuya ganda mo sa sod. Jason, gawas niyag balik din niya, makinistorya ko nimo. Nak, nganong siya man? Sa kadaghang babae, nganong katuman? Naan naman ay anak daan? Ma, mahal ako si Tess, ma. Ay, so, anhin ni mo sila papuion din Ma. Sige, wako'y bahimo. Kay imo maning bae. Doon na kay katungod kung kinsay imong papuion din Pero ang ako lang nakba, murag po ako'y salig anang babayhana. Ma, ay ko pagsulti anagod. Mahal ako si Tess, ma. Ug mahal ko niya. Nahala, sige. Maumang kaha. Dali na, kaon na mo. Nakaluto na ko. Mommy, I don't like fish. Jason, wa ba'y laing sud ang gawa sa isda? Dili maayo nga magpili og sudan. Kung unsay naa sa lamesa mukaon kay mauray naa. Magpalitan ako sa gawas. Kung isda raman day kaya ninyo ipakaon na mo. Ako na lang. Kung sa may gusto nimong kanon, Mandy. Fried chicken, Tito Jason. Okay, sige. Wait lang ka din, ha? Magbayad ko og fried chicken sa gawas. Dili maayo nang gibuhat ni mo, uy, anak. Nga imong spoiled ng inahan o anak. Mapasag din na lang, good. Mao niya akong way mga ikapamatuod na kong Tess nga mahal na ko siya. Ug dawat na ko siya. Di man taong gyud ko uyon nga makigrelasyon ka, anak. Wa man ay respeto na ako. Ay, kabla ka, ma. Ako siya istoryahon. Dili ko maginingon anak sa imong mama kung tarong lang siya nakighalubilo na mo dinhi. Klaro man ba? Nga dili siya uyon nga nakigrelasyon ka nako? Dili man sa ingon anak lang ga. Atagin lang sa time si mama aron maila-ila kanya maayo. Please lang, Jason. Kung ang buot ni mo ipasabot nga paludhon ko nimo sa imong inahan, dili gid na mahitabo. Wa ko'y ludhan bisan kinsa. Bisag uyab pati ka o bisag mama pa na nimo. Tess. Nahibaw ka kinako, Jason. Og nakaila ka gid kaayo nako. Wa ko makigrelasyon nimo aron anderon ko nimo. O tinuod nga naa na ko'y anak. Og kaya ra na akong mabuhi bisag way lalaki sa akong kinabuhi. Tess. Wa na kailangan yung sulti kay mupahuway na ko. Wa na. Sige na. Katog na. Okay. Good night.
Grabiha sa di mo ka-under anang uyab ni mo bay, uy. Mahalang gina ko si Tess, bay. Karon ako sukan makafeel og sama ini, bay. Bay, ayaw ihurot og hatag tanan. Kaya na, luoy gid kay ka. Nagplano na gani ko, bay, nga mag-propose na ko niya. Oh, unsa? Anak, sure nagika na imong desisyon nga makigminyo ka na niya. Ma-sure na ko, ma. Sure na ko nga si Tess na ang babae nga akong gusto minyuan. Pero, Ma, please lang. Ay ko gilabti sa akong desisyon. Mahal na ko si Tess. Ug buhaton ako ang tanan para niya. Anak. Will you marry me? Jason, Mahal ti ka, Tess. Og dawat na ako imong kagahapon. Please, marry me. yes. Yes, Jason. Magpakasal ko ni mo. Yes! I love you. I love you too, Jason. Jason. Nga magbuot man ka. Oh, Tingali kalimot ka nga dako na kong katungod karon kay asawa na ko. si Tess mo dun. Kinsa may kontra niya? Ha? Sigig pasensya. Nahibaw man ko ba? Nga wagi kay gusto na kong maong mangita gyud kag bikil? Gusto gyud ka nga ipanawon nimo sa imong anak nga wa koy ayo nga pagkaasawa. Ma, gusto si Tess, ma. Naibaw kong trabaho ni mo sa una. Pero lahi na ni karon. Asawa na nako siya, ma. Busa pasagdi na lang siya nga siya ay mubuhat aning mga ingon ani. O, anak, naanad lang gitingalik ko. Pero, wa ko'y tuyo nga unsa man ha. Wa ko'y tuyo nga dautan. Bay, murag sobra ra makaka-inlove ang imong asawa, uy. Ayaw kalimot nga, inahantaw na nimo. Kaluoy basad si imong mama. Bay, sakto mo sa nga ako sawa, bay. Asawa na nako na siya, bay. Maong iyan na ng trabaho ng buluhaton sa bahay, bay. Bay, Jason. Wa ko makauyon sa gibuhat sa imong inahan ako. Usa? Nga naman, nag-away na sa mo? Iya kong gipasanginlan nga naa ako na ko'y laki. Sobra na kinasira. Usa. Day, pasensyahin na lang sa mama. Ako rin siyang istoryahon. Ma-okay na ko, Jason. Kung imo nang palayason din Oh, Tess. Aon sa man? Siya imo layas o kami? Oh, Tess. Ako ra siya gisultihan, kay maunay ni katag nga chismis sa gawas nak. Pero kung di mo ko palayason, hindi okay ra. Ma, dili man sa ingon nga palayason ka. Pero mas maayo tingali nga
magkalagyo na mo ni Tess. Kaya di man yun mo magkasinabot, ma. Nakasabot ko na. Inahan ko nimo maong mas musabot ko nimo. Hinaot lang unta nga magmalipayon gid ka uban anang babayhana. Adto lang una ko sa imong magawang mo puyo. Ma. Cellphone na yung Tess? Nahibilin? Kinsam kanin text niya. Be, masahon ko. Asa na ka? Padung na ko. Can't wait to make love to you. Ang ako cellphone! Kinsa ni? Nanghilabot ka sa akong cellphone? Na, di kay lain? Jason. Sulti ko! Jason, sorry. Sorry, nadalang ko. Promise, dili na mausab. Please, pasaylo ako, Jason. Pasaylo ako. Iisa at hindi mapakali. Ibang-iba pala pag wala ka sa aking tabi. Pinipilit kong limutin ka, ngunit Bisag nahibaw kung mabawra gyud ang gugma ni Tess na ako, pero ambot ba? Di man gyud ko makabiya niya. Bugo na akong bugo, pero mahal lang gyud ako siya. Di na lang kutob, dagang salamat. Amen.